Ilem! Ilem! Asa man ka, Ilem? Ilem! Asa man to si Joy? Oh, may pagkaong diri sa kusina. Gutom na ka, Joy. Oh, no! Ilem! Ayaw pa madinis si Joy. Napay do not disturb. Sige, ay. Ba't na lang kong auntie kay magkapagkaon. Sleep well. Nanong nagbaktas mo ni si Clytie? Hi, auntie. Nanong nagbaktas mo ka Clytie nga grabe man kainit. Gutom na magod ko, auntie. Ano yung mga baligyan sudan diri? Ha? Unsa lang mong rasa ron? Wala pa kakakaon? Dungay ko kaon, auntie. Unsa man nini mo? Breakfast or lunch? Brunch. Unsa lunch? Brunch ko, auntie. Mo na itawag ko nito nga ng breakfast o lunch. Hoy, kakigwa po di mo. Mapas mo naman ka anak. Asa niya akong anak na si Winwin? Hi, auntie. Ang imong anak na to. Paintaon. Natulog pa? Grabe dyan yung tawhana katapulan. Uy! Sure na yun ka, Clytie, sa imong desisyon nga mo na imong abana? Sure naman ko kaadyo, auntie. Kung sure na ka anak, Clytie, dapat imo nang kontrolon. Kung dugay mo mata, imo nang pukawon. Okay raman dyan na naho, auntie. Uy, wala problema, anak. Sus, kung ako, Clytie, babae man dyan ko, pwede dyan ko musugot ana ba? Kaya kung magkaanak mo, mga pas mo munduha sa imong anak. Ay, sige na, auntie. Balutin akong sud, auntie, para inigmata dito. Dito sila sa ka. Sige, balutan lang ka na ba yung sabi mo ha, kaning manok? Diyan naman, auntie. Sige, kaya magsige tag istorya ani samot nagkapas mo. Basta ako Clytie ha, dili ko musugot nga ingon ana itulirit ng batasan sa lalaki. Kaya di siya ako atong anak, ako anong ulion ron, ako tong matuson. Ayaw na, auntie. Uy, okay raman gud to. Dili lagi Clytie, ako tong ulion kaya ako pukawon para magmatngon. Ta, uli na balay ta. Ay, dili ko di Clytie, muli jud ta, ato jud tong kanon. Dali kay ato tong pawon. Auntie, ayaw na lagi, auntie. Kay dili lagi Clytie, kay mugara na, dili magkawon. Mugara na ba? Tanawa ko? Nagtulog-tulog pa siya. Niya, ikaw humana kaglaba? Ay, gigil po niya. Dali kay sige. Ito pukawon. Lagi, auntie, bakit mo disturb po yung to? Uli raning tawana ah. Bay, panghagok-hagok oh. Auntie, yun na po kawa ba? Bulitin yung sudan kay Tebe. Tay, pati yung nani permanente. Bugara man yun ni. Ikaw tawhana ka ha. Di ka magmatmon ha. Do not disturb pa ka ha. Oh no! Sama ka ba? Mo na angay ni mo. Ngano nagtugtog pa man ka na. Imo chika ka bulan na napas mo na. Ha? Sino pas mo? Pwede siya nagluto. Ngayon siya may magluto. Dapat di mo siyang lutuan. Ano ka kuman? Kabalo ba ka makakaroon pa ko na maglaba? Biskot ni labunon na. Labunon pa ne. Ay kalaya mo kat. May palagi nato si mama bang. Hindi pa po maingon ani. Hindi pa ako magsigig panlaba. Karon hinuon nga nakauyab ta. Kita naman hinuoy si palabhon ani. Bad. Paitan ng taon ni kalaki ay imbis nga maguyab-uyab taro na tiglaba. Kita na may no na himong labandero. Karon ba ko nakabalik ang tolo? Huwag man ka nag-ingon, Clytie. Ano, bitaw ko ni Monte, yung pukawa.